Mateo Kapitulo 10. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa, angay malipay ang tinun-an kung may sama siya sa iyang magtutudlo, ug ang ulipon may sama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay, ginganlag Beelzebul, unsa pagkakangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop. Busa, ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray na kabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Ayaw kamo kahadlok niadtong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kahadlok hinuon ninyo ang Dios, nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Sa gamayng kantidad, makapalit na kamog duha ka gagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan paniana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo, inihapman. Busa, ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kaayo kamog bili kaysa mga langgam. Ang muilaog mo angkon kanako atubangan sa mga tao, ang kunon ko sab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya ako dili ko sab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit.